Ahay, kakapoy ba niya asa kong bana ron, oy. Puti ni kapuya, puti pa inita. Wala man ni ari, oy. Init pa kaayo. What? Ah, maayo ni ako adtuon dinhi asa siya ron kay manuri mi sa plaza. Oy, hapit na piyesta Dumanjug. Akong adtuon bi, masig naa diri sa muntamnan. Babe! Ay! Babe! Ala, naa siya sa kalamnan na mo day oh, nang limpyo kay buutan sa kong babe, oy. Babe, manuri ta sa plaza, babe ta! Babe! Sa baan ning Carlota oy, mura mag gainigwit naman puning bayhana kay balong busy kay ta sige man tag surang-surangon diri oy. Daghan pa kay tag buhatonon, nagkuan pa tas tanom. Unsa naman pod? I-date ko sa plaza, babe! Babe, ay! I-date ko ron ba kay piyesta na ra ba hapit? Sige, pag-ilis na dito. Kamay bang hapako ni maning bangko oy. Gat mga ka. Dali diha. Manama ko, babe! Pick up like uwang na ko make up. Ay nasig pang make up mo. Usa oras ka mo. Usa pa ka ma magguwapa sige. Dali umang babe. Dali. Tara, babe. Minatay ning Ano, English babe, style ka oy. Ita ni ba na, uy? Mag-ikot pa sa kadali. Hindi ko suko pa. Balog nang luspad na tong agi, oh. Ako sa tarungan naman. Magumoga pa ako gamay ba? Huh? Hindi na mawala atong ari sa naong, ang gamay. Tama pula-pula po ta mura po ta ng kuan ba. Mura tag baga. At di siya maulaw nga gwapa iyang kuyog, oh. Akong bana po di mo dayon po di yung suko-suko. Ah sige, okay na ay nakampat gyud gamay. Okay na ni oy. Okay na. Teka, babe. Pagdali diha oy, sige magkag uwi ra man kay ka. Ultimo pagpa-make up usa ka oras. Naunsa mo saba nang good, babe. Bugat pa kay ka, dako pa ka nako. Ngunit diha, Ang akong panty, babe. kuha ng panty nimo. Mo gamay. Ay, ba't hindi, babe? Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. Sana all.